الله والحمد لله الله يا الله سبحان الله الله ولا إله إلا الله الله يا الله والله أكبر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Masalipod ako ni Allah kang satanas nga tinunglo. Bismillahirrahmanirrahim. Sa ngalan ni Allah, ang pinakamaluluyon, ang pinakamangihatagon. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala Sayyidina wa Nabiyina Muhammad wa ala alihi tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Ang tanan nga pagdaig nga tukang Allah, ang Ginoo sa mga kalibutan, ang panalangin ug kalinaw, manaa sa tong balaan nga propeta Muhammad ug siyang balaan nga kabanayan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy ug panalangin sa Allah, mana kanyang tanan. Dalay ko ng Allah nga gitagaan kita gagayon sa pagpadayon nitong programa may tungod sa balaod sa Islam. Ug niabot kita sa lain nga pagtulunan nga mao kining kabahin diha sa taklid o kanang gitawag nato ihtiyat. Kining taklid mao kanang giun nato nga pagsunod ug kining ihtiyat mao kining panagana. Dinhi mga igsuon, adunay importante kaayo o mahinungdanon kaayo nga hilisgutan nga diin kung ang mukallaf o ang tagasunod nga tao wala siya o tao nga wala siya ning sunod sa taklid o kaha dili insakto ang iyang paghimo sa pagtaklid o pagsunod. Mo kanay atong hilisgutan mga igsuon nga si kinsa katong tao nga wala ning sunod og taklid pagsunod o dili insakto ang iyang pagtaklid. Una nga issue diri mga igsuon nga si kinsa katong tao nga wala nagtaklid o pagkahuman nahibal-an niya nga wajib di ay gikinahanglan di ay ang pagtaklid o kanang pagsunod. Dinhing butanga o nining kahimtang adunay pipila nga angay natong mahibal-an. Una, kung ang tao nagbuhat siya sa iyang katungdanan, sa tinuod nga katungdanan, ning buhat siya, pananglitan. Sa iyang pagbuhat, nahuman siya, naitabo nga kini siya, isip nga pananglitan mga igsuon, nga nahitabo nga nahimo siya nga mustahid o nagabuhat siya sa tinuod niya nga katungdanan. Sa ining kalagayan o sa ining kahimtang mga igsuon, ang iyang buhat insakto. Usa kana ka una nga punto. Kabahin niini sa katong tao nga wala misunod sa pagtaklid o pagsunod apan sa dugay nga panahon o sa mamubo nga panahon nahibal-an niya nga gikinahanglan ay ang pagtaklid. Lain nga punto atong gisgutan mga igsuon nga si kinsa katong wala misunod sa pagtaklid unya iyang nahibal-an ang tao nga iyang mga gipangbuhat kaniadto kay wala man siya ning sunod sa pagtaklid ha, wala siya ning sunod og mustahid o marja taklid, wala siya ning sunod. Ang nahitabo nga katong iyang milabay nga gibuhat nga ibutang na isay katungdanan, butang nato sa pagampo, sa hajj o sa pagpuasa. Kung kanang iyang mga buluhaton o katungdanan nahiuyon o natukma sa iyang mustahid nga iyang gisunod karon, kana nga mga buhat niya
insakto. Mo ka na mga igsoon. Ug lain nga punto kabahin ini, katulong nga punto kabahin ini, nga ang tao nga sunod siya sa iyang pagtaklid sa marjay taklid o mustahid, nagsunod siya sa iyang mga katungdanan, subay sa marjay taklid o mustahid, ang iyang gibuhat, ang iyang mga katungdanan, sa itong giinguna, ang iyang pag-ampo ba, ang iyang pagpuasa, ang iyang pag-hajj, ang iyang pagzakat, pag-kums, nahiuyon man sa marjay taklid nga iyang gisundan, wala siya problema. Kibali, sakto ang iyang mga gipang buhat. Mo ka na mga igsoon. Kung atong taghaan kinig hamubo nga kanang pagpatinaw o pagpahayag, mo kini. Nga si kinsa katong wala mi taklid, wala mi sunod og mustahid o marjay taklid. Kung ang iyang mga gibuhat o ang iyang mga katungdanan nga gibuhat nga nahitukma o nahiuyon sa mustahid o marjay taklid, ang iyang mga gipangbuhat insakto. Apan, katong mga buhat niya nga wala may sunod sa kanang mga patwa o kasuguan sa mustahid o marjay taklid, mahimo kato niyang, ang uban ito mahimong iyang balikon. Kanang itawag nila nga kay dili man mao ang iyang katong sa patwa, wala man na hiuyon sa patwa sa mustahid o marjay taklid, iya katong balikan. Mo ka na mga igsuon. Ang kabahin nga, una nga punto, kabahin itong gisgutan ni ining taklid o kining ihtiyat. Lain nga isyu mga igsuon, nini nga itong hilisgutan, kiniliging wala ning sunod sa pag-taklid sa marjay taklid o mustahid, lain nga isyu mo kini. Nga si kinsa katong tao o kanang mukallid tagasunod, nganing taklid, nganing sunod sa usa ka tawo nga diin wala siya nagbaton sa katakos sa gitawag nato og marjay taklid o mustahid, ang iyang pagsunod sama siya nga wala siya nagtaklid, wala siya nagsunod. Mo ka na mga igsoon kining isyuha nga atong balikon, nga si kinsa katong tao nga diin nagtaklid siya sa dili kwalipikado nga mustahid. Dili kwalipikado kay wala niya nabatunan ang tanan nga kondisyon isip nga marjay taklid, niya nagtaklid siya niya ng tawhana, ang mahitabo mga igsoon, sama siya nga wala siya nagtaklid o nagsunod. Lain nga isyu, kabahin niya itong gisgutan mga igsoon. Kining isyu mo kini, nga kung ang mukallap o tagasunod, ning sunod siya o nagtaklid siya sa patay nga mustahid, nga walay pagtugot sa buhi nga mustahid. Ang iyang kahimtang mga igsoon, sama siya nga nagtaklid o sama siya nga wala siya nagtaklid. Mo ka na mga igsoon kining isyu. Balikon ako mga igsoon aron maklaro kayo. Kung ang mukallap o mukallid o tagasunod nga ning sunod siya sa patay nga marjay taklid o mustahid, nga walay pagtugot sa buhi nga mustahid o marjay taklid, sama siya nga wala siya nagtaklid o nagsunod. Inguna na mga igsoon. Ari kita sa lain nga hilisgutan. Kining hilisgutan mao kining gitawag nato nga ihtiyat. Unsa man kining ihtiyat? Sa atong pulong kining ihtiyat mo kining panagana. Mo ka na mga igsoon. Apan ang iyang panultihon nga kahulugan sa ihtiyat o kining panagana, mo kining mga katungdanan sa balaod o buhat sa balaod nga diin unsa kanang nandiguro ta
nga nakabuhat bagayod kita sa atong katungdanan. Mo kana gikinahanglan kita nga gitawag nila nga maghatag ka og kanang ihtiyat, kanang panagana kay unsa kining imong gibuhat ba kanang nakasiguro ba ka nga nakabuhat ka sa imong katungdanan. Mo man ang muhatag siya og kanang gitawag nato nga panagana. Ang pagbuhat og panagana kanang gitawag nato ihtiyat, kining buluhaton para kini sa tanan. Mustahid ba ka? Dili mustahid? Pwede ka maghimo og kanang ihtiyat, panagana. Apan gikinahanglan nga kumuhatag ka og kanang gitawag nato nga panagana o ihtiyat, gikinahanglan nimo nahibal-an ang gikinahanglan kung unsaon ang paghimo og ihtiyat kanang panagana. Kay kining pagpanagana o ihtiyat, buhat kini nga lisod ug gamay ra ang nakabalo niini kining paghimo og ihtiyat. Lain nga isyu kabahin niining gitawag nato ihtiyat o panagana. Kining ihtiyat o panagana mao kining adunay buhat nga pwede nimo balikon pagbuhat kay tungod kay nanagana ka. Pwede nimo nga dili nimo balikon ang imong buhat. Mo kining kabahin ni mga igsoon nga kanang naikaduha nga isyu nga pwede nimo nga balikon nimo pagbuhat ang imong buluhaton ug pwede nimo nga dili nimo balikon ang imong buhat. Una nga pananglitan niini kaning unang ikaduha nga isyu. Kining pwede nimo buhaton o pwede nimo buhaton o dili buhaton. Kining naghimo ka o kanang paghimo ng panagana o ihtiyat. Una nga pananglitan, mga igsoon. Pananglitan, nagduda ka. Unsa ba? Muhimo ka og kanang kumpleto nga pag-ampo o muhimo ka og kanang gitawag hamubo nga pag-ampo. Kung nagduda ka, kung muhimo ba ka sa kumpleto nga pag-ampo o kanang hamubo nga pag-ampo, kung muhimo kag kanang ihtiyat o kanang panagana, ang imong buhaton nga mubuhat ka sa duha ka buhat. Akong gipasabot diha nga duha ka buhat nga muhimo ka og kumpleto nga pag-ampo og kumpleto nga kanang kumpleto nga pag-ampo og kanang hamubo nga pag-ampo. Kay naghatag man ka og kanang panagana o ihtiyat aron makasiguro ka sa imong buhat. Mo ka na mga igsoon kung kabahin diha sa pag-ampo kung kumpleto ba o hamubo nga pag-ampo. Ikaduha nga pananglitan niya itong gisgutan o kining isyu kabahin nining ihtiyat o panagana mo kini nga kung ang mukallaf o ang tagasunod aduna kini siya'y kanang pagduda. Ibutang nato nga unsa ba? Nagduda siya nga kining azan o ikama unsa ba kini? Diha lang kini nga wajib sa kanang wajib nga gikinahanglan kini nga buhaton diha sa wajib nga pag-ampo o kining azan o ikama diha lang sa mustahab nga pag-ampo. Kung nagduda ka unsa ba kini azan o ikama kining pagtawag sa pag-ampo, kung nagduda kita sa wajib ba kini nga pag-ampo o sa mustahab nga pag-ampo lamang. Kung nagduda kita nini mga igsoon, ang atong himuon sa gitawag natong ihtiyat, panagana, atong buhaton nga mubuhat kita og azan o ikama diha sa wajib nga pag-ampo o mubuhat sab kita diha sa hamubo nga pag-ampo. Kung muhatag kita og kanang gitawag natong ihtiyat kanang panagana. Mo kini nga kung ang mukallaf o kanang gitawag natong tagasunod naa siya'y kasiguruhan. Nahibal-an niya nga kining buhata, ginadili kini nga buhat. Apan, wala siya kay balo, kung kining buhata ba, unsa ba ni siya? Wajib, mustahab, makruh, mubah. Wala siya kay balo nini nga buhat. Ang iyang buhaton mga igsuon, kay kining buhata man siya, dili man kini haram, o dili man kini ginadili, ang iyang kung muhatag siya o kanang gitawag na ito nga ihtiyat o panagana, iya kining
himuon. Kung muhatag siya og kanang ihtiyat o panagana, iya kining himuon kay kung atong tanaon mga igsoon, siguro siya, siguro siya nga dili kini haram, dili kini kanang ginadili. Unya, ang nahitabo sa iya nga wala man siya kasiguro, wala niya nahibalaan kung kini ba kanong gingon ako nga mustahab ba ni siya, makruh ba ni siya, mubah ba ni siya. Wala niya nahibalaan. Ang iyang kung mahimo sa ihtiyat o panagana nga iya kining buhaton nga ni nga buhat tungod kay nga naman kay naay kahigayunan nga mao kini ang gitawag nagmatlob, mao kini ang maoy gipangayo o maoy kagustuhan mo kana mga igsuon. Tungod kay wala naman tay oras o panahon mga igsuon, nahingon nato kay nasabtan ang atong pagpatin-aw kabahin ining bahin sa taklid o kining kabahin sa gitawag natong ihtiyat, kining panagana. Ug moingon na ning alagad sa pagingon, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ang kalinaw, kaluoy ug panalangin sa Allah, maana kaning tanan. Daghang salamat. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.